Result mga kaigalaan, sa National Capital Region, patas silang duha, 42% si Sara, 42% si Raffy Tulfo. Sa Balance Luzon, 19% lang kang Sara, 72% ang kang Raffy Tulfo. Pag-abot sa Visayas, 64% si Sara, 32% si Raffy Tulfo. Pag-abot sa Mindanao, 90% si Sara, 9% si Tulfo. So, total mahigala, sumada total, si Sara 46%, ang kang Tulfo 46%. Tabla. Straight to the point. Sa laktod, ang angayng magbangga by 2028, Raffy Tulfo versus Sara Duterte. Straight to the point. Di naman si Lini Robredo, kay ingo mas Lini may galang musibog na siya. So, ang kandidato unya by 2028, si Raffy Tulfo na versus Sara Duterte. No? Unsa man tinuod ka ning maong survey or dili? Straight to the point. Makaingon mahigalang uban kanhi mo isakto. At least na nagikontra si Sara mga kaigalaan, ang mga tao na lagi mo pili, no? Og tinuod ni mga kaigsunan di na minister nga ilang ipa-impeach si Sara day. Kana kung tinuod ni ha? Kung tinuod ni survey ha? Total naraman day na. Pwede mang mapildi mga higalaan sa tinarong lang ba nga mga tao lay papilion para wala na mga higalay. Inon ta masamok mo na impeachment mga sukin tig paminaw. Kay total okay na magka. Kana kung okay na ha o dili ni mind conditioning lang. Kay mo na gingon kining maong survey gihimo ning maong survey. Ang pangutana ni ini mga higala tempa ha gihimo ni maong survey. Welcome to the Meow Meow Vlog. Sa dong. Okay. Unsa ni pitsaha inday kin tanawa kuno day? Unsa gi kwan February 27 to March 2. Mo ni paghimo ini survey. So February 27 to March 2. Nagtay na mahigala si Raffy Tulfo og si Sara Duterte. Matod pa ini. Kana kung tinuod lagi ni. Kaya nga ito mong pangutana ba, sa kalayo mga kaigalaan sa rating, unsa may gihimo ni Tulfo nga ni ambak man na siya day? Karo panahon na. Kana doon na ba ito niya? Sikat yung Tulfo kay Kwan. Unsa may na Kwan niya? Kay katuto ang mga hearing, may galawa pa may hearing, ano hindi kin, kumuto na naon. Kaya ang hearing at tumingo niya, na apiktaran si Sara kay tungod sa hearing. Pag hilak yun ni Madriaga, mo to ni ubos ang rating ni Sara. Kana ba, doon na ba yung explanation?